manan so sa kaaw. Maayong alo kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niing handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si May. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Torn between two lovers. But that doesn't mean between two lovers. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga taga Leon B. Postigo, Zamboanga del Norte. Ang atong tatampo nagdas sa nga niya, May. I love you, May. Ricky. Mo ka na tinuod. Love di kami. May chance ka ako. Nga nung mulimod man ko. Ang tinuod. Ganahan sit ko ni mo, Rick. Kung mau ka na, kita na. Oh, Rick. Ako na kang kisukot. Salamat, May. Unsay plano ni mo na ko, Rick? Ha? Nakuha na magiging mo nga akong pagkapapay. Ayaw kong inga nga imo lang kong pasagdan. Di ka na kumahay mong pasagdan, eh. Unsa lagi plano ni mo na ako? Magtipon ta. Anya, asa man tapuyo? Adto ta sa mong dapit. Maod ay ni ang imong pangasaw-unon, Ricky? Oma, Maayong adlaw, tita. Pagmama na nako. Kay bahimo naman unya kang asawa sa akong anak. Ma. Unya, unsa may plano ni mo, Ricky? anilaw na mi puyo din sa ato, ma. Kay wa pa mamibay. Waday problema, uy. Kadako ining atong bahay, Nga sige, anhimi mo puyo din sa ato. Uwa naman ko, Rikla, ha? Ako ni Claro, hindi. Magpalit kong pregnancy test. Mo ba? Mabdus ka day? O, Rick, nagpalit kong pregnancy test kaniya. Og positive yun. May hinoon day. Og amping ay mong gimabdus, ha? Aray! Rick! Oh, day! Nano? Dong, sakit kay akong tiyan. Oh, ha? O, babasig mo na ka na. Tara, dadong taga sa ospital. Naon sa manis Ricky. Imbis doon na hinunang among anak. Kadugay naman hinunang siyang muli. Abli! Abli! Niya na siya. Katugay mo na ka, Abli. Nagatiman pa ko sa tong anak ko, eh. Sa sunod gani ba? Kumanokto ka ba? Abli dayon, ha? Kitang baros ko ni mo. Usulan! Usap ka! Ha? Usap ka! Ricky, ayok to ka. Usap ba? Usap ka pa! Si unsa ba? Puno nga na taon lang imong gibuhat mo. Uy, unsa makapatyo na di mo imong asawa? Dalaga. Kung mag-inom-inom gani ka, ibutang sa tiyan, ha? Ayaw
Ayaw kay butang sa o. Pasensya na ka sa kong ibuhat ni mo, day. Nakainom ang kukuha to. Dong mahimo ba? Undangan na lang di mo yung pagsigig inom. Dili na makaayo ni mo. Kaya kung makainom ka, imo kong dapatan. O, day. Di na ako mainom. Rick, naunta ko yung hangyo ni mo ba? Ano sa day? Ato na lang katapuyo sa amo. Ha? Ano man? Maayo man ko dito sa amo kay may mura na akong pabantayan ni mama ang mga bata. Aron ba nga, duhat nga manarbaho. Pwede naman kung ngayon mo lang na ibili ni mama ang mga bata din eh. Ay, lisod Rick, oy. Busy ba kay sa mama ni mo, ha? Ado lang ta sa amo kay dali ra ko makakitag trabaho dito. Kana ako'y daghang kaila. Hala, sige. Kung mo may mong gusto. Sige, mangadto ta sa inyo. Ha? Mobalin kag trabaho? O, day. Asa masal ka mobalhin? Sa syudad, Oh. Kun mauna, malayo di ka na mo. sige lang, good. Mag-ulian sa ko din sa ato. Ricky, sabay sa nako! Di mo ba kong dapatan? Nanawa ka din sa kong pag-abot, ha? Trabaho pa yung taon ko, uy! Dugay lang ko na uli! May trabaho! May trabaho ka? Ug may kuyog ka si Mulaki! Si Lucky! Napataka naman lang ka, uy! Tarong yun, ha? May buwan ko gani na. May laki ka! Timali, ha? Panitan dagi ka! Paita po na ng imong kaipon, uy. Pasakitan lang ka, bisag wakay klarong sa. Lagi day, uy. Huh. Imo pala ng biyaan, day. Dili ko makahimo, day, uy. Naabi mi duha ka, anak. O niya, mag-agwanta lang ka, ana. Maugid ba hitabo? Ay, ambot lang gidi mo, May. Ay, kuan, day ba? Kuyog tarong gabi, ha? Asa man ta? Namatay man ang igsuon sa atong amika. Mobilar taon niya. Sige, day. Asa naman nga akong amika, uy. Kiblaan man lang ko tinhinga. Wara ba ko'y kaila? Day, May. Ay, salamat in town, kinibalik na ka. Okay na ka din, he? Okay raman. Pero mo lagi. Wa ko'y kastorya-storya kay wabi ko'y kaila din, hi. Ako pa manggong gisugat akong pag-umangkon, good. Ah, ila-ila din mo si Gab. Dong, akong amiga, si May. Hi. Hello. Abi na ko kitsi nagawat na ako dinis gawas akong trabahoan. Ikaw man ko dain ni Gab. Tuod, giyon sa mo pagtultol din hi, uy. Nangutanar ako si mong mga kaila. Onsa ni mong tuyo na ko? Imbitahon lang dati ka nga mga untas gawas. Nga naman. Gusto lang kong makaila ni mo. Mau ba? Naday kay duha ka anak? Naain tahon. Di man halata. Mura ram kag dagat tanawon. Atik sa din mo, uy. Tinuod bitaw. Asa maron ang imong pares nagtrabaho? Ito sa syudad. Magulian lang siya kada sweldo niya. Mau ba? Kasal mo? Ay, wa pa, uy. Live-in lang sa... Nga sa ato pa. Pwede di ko manguyab mo. Mayong pagbuminaw sa Let's Be Bahala gusto ko ka na ko, May. Di ko mauwaw mo ang kunin mo nga love di ka. Gab. Wa ko magdali. Makabaabot ko kung kanusa ka mubati gugman ako. Gab. Ano sa man akong gipati ni Gab? Ang anong naluoy man ko niya. Oh, Gab? Ang anong niya makasamo?
Gimigaw ko ni mo, May. Unsa? So, diri, kay basig na makakita ni mo. Unsa man itinakaon ni mo, uy. Nikalit mo lang kagtunga din sa amo. Unya, nakainom pagyot ka. Di na ako maagwantang kamino na ko ni mo, May. Di ka ko sumugod ko ni mo. I love you, May. I love you. Ginoo ko. Unsa man katong gibuhat, Gab. Nakasa ako sa kong kaipon. Di lang ta magsaba, May. Ato ni ita ko. Ang importante nga nagkasinapot, ha. Gab. Kumusta naman ka din, Hiday? Okay naman dong. May hinoon. Kining sa sunod buwan ba? Magpakasal na ta? Ha? Nansa man ka? Nakulat man ka? Nakalitan ako sa mong gisulti. Kinala na ta magpakasal na eh. Tungod og alang sa to mga anak. Kung mao na, wala gid pag-asa nga ako kamaangkon kay magpakasal man ka mo. Ato na lang tingalin dawaton, Gab. Nga dili kita para sa usag-usa. Kinahanglan ko magpakasal ni Ricky. Kay may duha na biya mi ka anak. Nakasabot ko, May. Maong di ka nakupungan. Salamat, Gab. Salamat sa mubo nga panahon nga nagkailata. Nga usa niya na kahigayon, nibati ko ni mo ugugma. Kung ako lay pagbuton, piliun ti ka, Gab. Pero ansaon man, dili man mahimo. Di kinahanglan ko ang amahan sa akong mga anak. May, There are times it's gonna hurt. Sa mubo nga panahon nga nagkailamin ni Gab, nibati na ko og gugma niya. Pero kinahanglan nga among putlon, kay gugma kini nga dili makatarunganon. Kanimo, Gab, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga maayo ra ang dagan sa imong kinabuhi. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni May nga taga Leon B. Postigo sa Buanga del Norte. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, torn between two lovers. Ang mga kaagi gibuhatan na duha sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. Iris lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dakang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubra og Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Liza, hingkod ang pangidaron, minyo og may duha ka buok anak. Taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kadokirok sa akong bana ngadto sa babae. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Please,
Siya pa. Mutana pag na siya eh. Natuog na mga kang bata. Samok lang to, uy. Papagkani buwan, sukad ko ng anak. Tulo kasi mana pa lang, uy. Nga gamiton dayon ko nimo. Maugan eh. Tulo na kasi mana ko nga nalutas. Mura na ko mamatay sa kahinang eh. Pinaabot kung kano sa pwede. Pagpuyo diha, uy. Duha na ng atong mga anak. Hinahinay taan ng butanga. Kalisod na kaayo lang. Mahal ng pamaliton ron. Pita sa te. Ganong iamong man sa ng kamahal sa pamaliton eh. Yanigkanan ako. Kung saan mo tining ako di? Ato na lang kaslain, uy. Basta ako dili ako. Sa hospital, isad ko, uy. Kaya bago pa ko ng anak. Basta ka ha. Isugo ko ni mo atos lain ha. Unsa? Oh, Nanda. Saka, bangon mo ka diya. Atos lain? Unsa? Wa man diris bay. Mao ba, ma? Okay nga no man di ay. Nag-away mo? Da, away good gawin nungdan, ma. Ay, Lisa. Ay mo nang magsigi mong away. Uy, kay makabwisit yun nas pagpuyo, day. Kung unsa man na inyong giawayan, uyuni na lang ng bana ni mo. Total, nasayod man yun kong kugihan ng akong anak baya. Naningkamot man yun na para sa iyang pamilya. Waday ni mo tawgi? Di lagi makontak ang iyang cellphone number, ma. Ay, pastilan ka, Lisa. Uy, pasig unsa na nahitabo sa akong anak, ha? Ma, Amawa sa nimong, uy. Imo man sa ding gisuko si Lando nga sa lain mo gamit. Pasig itinuod. ha? Lo, pasintay to aron sa laing langob mo suday. Oy, di sad siguro ingon ana si Lando ka mabaw pangutok day, uy. Nga wa siya kasabot nga komedya raman tong ako ang pag-ingon niya gud nga adtos lain. Na, di gyud na ang ikomedya, no? Nalimot ka? Nga daga nag-uyab si Lando sa una sa wa pa mo maminyo. O, nausab lang pagkaminyo na ninyo. Kay misaad man nga ikaw na lang yun ang iyang babay. Pero ning higayon na, day. Imo man ninong gitukmod nga mobalik siyang bisyo ka ni Ato, eh. Nga bisag kinsa na lang babay nga gamiton. Dili lagi na niya buhaton ako, day kaminyo na gud mi. Nisaad man na siya gud nga pagminyo na mo, nga biyaan niya ang tanan niya mga babae. O hunungan na niya ang paghiligan ng mga babae. Unya, kay gipukaw man nimo, gisugo man nimo. Pabibi. Day, ni ana ay. Pero nabuntagan. Ay. Ablihan sa nako, day ha. Bayo na. Pabli. Gaya ka, Ablia. Nabuntagan mang lagi ka lang. Hindi mo kakahigda gabi eh. Sa kong babae. Isa? Sukad adto, wa na ko magkomedya pa sa akong bana. Og wa na ko siya didi sa gusto niya. Apan, pila pa lang gani kaadlaw human ko niya gigamit. May gipamati man ko. Unya, hala, uy, unsa man nigawa sa akong kinataw nga katulman? Nung ni katulman di ay ni, uy. Nga wa man ko'y nahon-ahon ang hinungdan ini. Kaya wa man ko mag-ilis og sabon o feminine wash. Nag-proper hygiene man gid ko. Pero nga naman ni, uy, katulman. Basin sa panty ni nga akong gigamit. Mag-ilis kog panty. Katulman gapon, uy. Og, murag may migimok sa ilawom. Ay, nga naman ka ni. Sultihan ka na ako si Lando ini. Dalibi. Dalisa. Kapoy ba ako sa trabaho? Adiyat lang lan ha. Kay may isulti pa ko nimo. Unya na lang ko na, hindi ka human ko. Dalibi.
Lando pa. Unya na lang lagyan. Delisa. Lando. Daya, suda ko daya. Ay, Taysa. Taysa. Dalam ka. Taysa. Talo ka. Unya na kay sakit tao eh. Sa? Kumusta na yung mga gibati? Magpa-check up kong Dr. Lando. Sa? Check up po eh. Ikaw ba? Ingingan ka ikaw eh. Gamay lang ganing bation ni mo. Doktor dayon. Sige gamay. Sige gamay. Alarming na ni Lando eh. Kaya nga nung sakitan man ko be, kung gamiton ko ni mo, og nagkatuling gawa sa akong puwerta. Unsa? Ang akong pangutana, limpyo ba ang babae nga imong gigamit? Diyang nag-away ta, kay nabalibaranti ka? Sa? Yabag man pangutanaha eh. Yaga na eh. Lando! Basta kay wa tay kwata para check up. Lando! Asa man ka oy? Lando! Siyempre, di siya masugot na magpa-check up ka. Kay may bawaan ni mo nga hugaw tong babae nga yung gigamit. Nya, unsa may akong buhaton, lay? Tingalig na takda na tuod ko sa sakit sa babae nga iyang gigamit. Ayaw patuon niya, magpa-check up. Wala gi ko'y kwarta. Wala man ko tagain niya kwarta. Ay, paita ba ya, anak, uy? Paglaga na lang og dahon sa bayabas, uy, nya, butang niyo og kamayng asin. Og samtang init-init pa, mo ihugas sa imuha. Ha? Gibuhat na ako ang gisulti sa akong amiga. O kaloy sa Ginoo, naulian ramasad ang pagpangatol sa gawa sa akong perta. Pero wa nagyud ko magpagamit pa sa akong bana, hangtod nga nagkabuwag yun mi. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ni katulang kay akong kinataw, human ni gamit og laing babae ang akong bana. Unsa man kahitawag adto? Kay katul gid kaayo ang gawas gid dapit sa akong perta og sakit sa ilawom kung gamiton ko og mangihi sad ko. Steady na ba to o yeast infection? Ikaduhang pangutana, wala ba ko ato magpatambal kay wa ko tagayog kwarta sa akong bana? Nawa ra sabi ang giugasan na nako og nilaga nga dahon sa bayabas nga may asin. Husto ba ang akong gibuhat? O basin, dili ka mo samot ang infection? Ikatulong pangutana, nawa man unta ang akong gibati, pero kinahanglan ba gyud nga magpa-check up ko? Posible ba nga mobalik ang akong gibati? Kay wa man ko'y gituman nga tambal o antibiotics. Ikaupat og katapusang pangutana, nagpa-breastfeed ko karon sa akong anak. Dili ba maapektahan ang akong anak sa maong sakit? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Liza. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini nga akong suliran. Aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ang atong magtatampo karong adlaw, si Liza, 30 years old, taga Cebu City, minyo, ug may duha ka mga anak. May tungod ni sa iyang bana nga, dili ni honorable yang bana kining womanizing ko no daghang chicks daghan ko po siya budget no kay kanang daghan kag chicks kinanglan daghan po kag budget oy kay budget ang imong chicks to ana nanuktok sa imong silingan ngita na po kasi daghang danga kuan patuktok kay wa na kay patuktok kaburbe dato ana sa speakers lipat lang ka masigig pamakak. So, unang pangutana ni Liza, nakatol lang akong kinataw, human ginigamit og laing babae ang akong bana. Unsa man kahay tawag adto? Kay katol gyud kaayo ang gawa sa akong puwerta og sakit sa ilawom kung gamiton ko o mangihi ko. Steady na ba to o infection? Atong ipalaboratory, no? Kay lisod po kayo og tinatagna lang ka, no? Kung posible kung naay sakit ang imong bana na kining sexually transmitted diseases, posible ka nga magkasakit pod sama
ani-ani, no? So may mga sexually transmitted diseases, rangruid, syphilis, gonorrhea, HIV, tumawa na siya ang mga posibleng mahitabo, no? So magpa-laboratory examination ka to confirm kung naaba pod. Dili lang ikaw, kung dili hasta ang imong bana, no? Kay bisan og pananglitan magtambal ka, unya ang imong bana wa magtambal, nag-sex niyo usab, posible nga mo balik na po ang problema, ha? So kamong duha gyud ang magpatambal, no? May mga tambal daghang mga kuanda, high dose of penicillin or mga antibiotic nga makakontrolar sa iyon ta infeksyon, no? Kung HIV gani, medyo lawom-lawom na ning problema, ha? Kinanglan yung guidance sa usa ka infectious nga doktor, no? Kung mga signs and symptoms ani, maghilanat ka, mag-sore throat ka, o niya, ang uban na ni, magkurug-kurug, o niya, ang uban na ni, ang imong mga lymph nodes, mangdagko, no? Niya, dali ka kapuyon, ha? So, mauna, ang possible nga mode of transmission aning ato lang i-focus ning HIV is through sexual contact. Pwede po ka makasakit og HIV o human immune deficiency virus kung mag-share og needles. So katong mga drug user diha, ngabit og nubain so sigon, nag-share mo og needles, highly possible nga bisag way sexual contact masakit ra gihapon mo og HIV, no? O bana na nga kung pregnant ka, possible pod nga mapasa dito sa imong bata or nagpa-breastfeeding ka. So these are mga possible effect or rather mode of transmission. Pero dili ni mapasa ning ato lang i-focus ning HIV og moinom kag tubig or kanang maka-atsing ka na or makaginhawa ka sa ginhawa or ubo or atsing sa tapad nimo. Ang mga sakit nga makuha sa inunanta airborne is lain po to, kining pulmonary tuberculosis pananglitan. Sunod nga pangutana, wala ra ba ko kaadto magpatambal kay wala ko tagay og kwarta sa akong bana, na wala ra sab dihang gihugasan lang nako og nilaga nga dahon sa bayabas nga may asin. Gusto ba ang akong gibuhat? O basin di kaha musamot ang infeksyon, kung basig iskabis lang to or kining mga skin lesions, no? Tipo ko maingo nga sexually transmitted disease na to kay wala lagi po ta makakuan sa laboratory workup, no? So kung mga mild eczema or dermatitis or whatever, that can be corrected by mga antiseptic nga mga solusyon, no? Kini bayabas effective ni, no? Remember nung ko dito sa ward na mo nga daghang kay ni scabies, ay wa lagi budget po usahay. Ako gisugo to mga nursing attendant manguhag mga dahon sa bayabas, gilagaan mo gipahid sa mga scabies sa mga pasyente. Ano uga ang mga scabies oy? Effective ning dahon sa bayabas, no? Kung wala kay budget gyud, no? As like kinumdum ka sa probinsya, ay magkalibanga dito, paimnon raman og dahon sa abukado. Oh, war baya pod. Actually kini mga tablitas, mga capsule o syrup nga gipanghimo sa laboratorio, kadaghanan na nila galing gikan mapod sa tambal or rather tanom. So mao na effective ya po ng bayabas, na. Naibunga, pwede po imong kanon og kapin. Sunod nga pangutana, ikatulong pangutana, na wala man unta ang akong gibati, pero kinahanglan bagyud kong magpa-check up. Yes, kinahanglan gyud ka mapa-check up. Posible ba nga mobalik ang akong gibati kay wala ko katumar tambal o antibiotic? Posible mobalik ang imong gibati kung nanasa kay sex contact sa imong womanizer nga bana, o kinahanglan po dili lang ikaw ang magpa-check up, o kamong duha. Kay kung ikaw ra, sige to siya pang checks, kadaghan siyang budget, bago siyang nahalinan og baka, lisod kayo. Mubalik-balik yun ang problema. So, kung mamatud-an nga siya ay sexually transmitted disease, ikaw po, posible that could be another problem, dili kay STD. Okay? Sunod, ikaw pa ito katapos sa pangutana, nagka-breastfeed ko karon sa akong anak, dili ba makapikto ang akong anak ang akong sakit? Sa akong nang ginaingon, usa sa mga mode of transmission sa HIV pananglitan or mga sexually transmitted disease is through breastfeeding. Kung pananglitan naa pa nimo ng mga simptomas sa iningimong giingon nga sakit sa imong
reproductive parts or private parts, better sought consultation. Para minus gasto na maka sa Cebu City. Ka sa Cebu City Medical Center. Para dili kayo mahal. Okay? So inaw kasabot ka sa akong gi-speaker nimo Lisa dinhi sa Cebu City ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa kini nga akong suliran. Once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makatunayon namong ninyong pagpaminaw sa mong programa ni Atty. Eileen Bathan sa legal mga problema, no? Taas ka tag-rating dinhi sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide tatak ka raman. Daghang salamat o maayo.